radyo kay Andy Oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. Walay pag-ulan ang among na sinatian o kagabi ilang adunay ulan, kadyot nga ulan among na sinatian mga kabombo. Nawagtang raman po din pagkawa sa uwan, tuloy-tuloy na nga walay ulan hangtod ni mga orasa. Ilabi na diri sa sentro nga bahin sa syudad. Og dita maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa atwa mga balita. Update mga kabombo sa nagtrending karon sa social media na naay sumbagay nga nahitabo sa gipahigayon nga usa ka dako nga basketball tournament kung din host ang Cagayan de Oro City o kining Sinag Liga Asia. So sa maong hitabo mga kabombo, gipang ban or aduna na gipang suspenso nga mga players nga nalambigit sa maong kagubot. Adunay upat ka mga player nga gikan sa Carmen Eco Warriors ang giban og dili na makadula sa tibuok torneo. And then adunay isa ka player nga gikan sa Team Cebu ang lakip sa mga kabombo nga gipamtangan sa maong silot o kining pagka-suspend o pagkaban dili na makadula sa tibuok torneo kung diin kining maong liga mga kabombo nga Sinag Liga Asia Junior World Showcase mulungtad pa ni hangtod sa July 11 adlaw nga Biyernes. So mao na so far ang gi-impose nga tubag aning nalambigit sa sumbagay mga kabombo nga gipaygayon nga basketball tournament dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro kung diin nahimo kami nga host. So isayran nga kini nga basketball tournament gilangkuban kini sa ubay-ubay ka mga team nga gikan sa nagkalain nga nasod og mga lugar gikan diri sa tibuok Pilipinas mga kabombo. Og by the way kining tournament gilangkuban sab ning sa lahi nga mga edad no kung diin ang kining gikalambigitan sa kagubot 21 years old under ni siya mga kabombo. So inaot ni nga mahimo gyapon kini nga malampuson og matapos nga malinawon ang maong basketball tournament mga kabombo nga gikalipay sa among local government unit. Tungod kay sa kadagan nga pwede nga mahimong host ani nga Junior World Showcase Sinag Liga Asia ang Cagayan de Oro City ang napili. So mao gyapon mga kabombo. Aduna gyapon ko'y mga nadawatan nga mga komento nga gikan sa uban nga imbis nga ika-proud unta apan nagpakauaw naman hinuon mga kabombo. Mao ka ng pagpabarog sa anong hugna sa atong mga militay, pabarog tayo kanong hugna dito sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio kay Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe unalakat sa mga panahon diri karon. Hapsay nga mong kawanangan walay mga timailan nga adunay umalabot nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa ikaduhang hugna sa mga balita nga among nahipos karon sa among dakbayan, gumikan daghan ang mga residente sa Gobernador Generoso ang apektado pag-ayo ngadto na sa pagbaha sukad pa kagahapon kay gilayon usag nga gipapahikling sa uga nagtinabangay ang mga personahe sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kun MDRMO sa Gobernador Generoso kauban ng mga tropa sa Philippine Army aron matabangan ang mga residente nga naapektuhan sa kalit na pagbaha ilabi na ngadto ni sa sitio Kagimisan, Barangay Surup, lungsod sa Gobernador Generoso, Davao Oriental. Kinatung milabay nga adlaw kagahapon gihingusgan ang operasyon sa mga otoridad aron masiguro nga luwas nga mamahimo makatabok ang mga residente nga natrap ngadto sa pikas nga sapa kay kuha naman ni grabe namang paglunop no nga
May na imong hinungdan nga maglisod og tabok ang mga apektadong mga residente nga muligi na misaka og paspas ang kusog nga bulog sa tubig tungod sa walay puas nga ulan sukad pa ni atong milabay nga adlaw kay gipahimangnuan usab sa MDRMO ang tanang residente sa kasikbit nga mga barangay nga mamahimong magmatngon og maminaw ilabi na mag-andam nga sa mga posible nga pagpahikling ngadto kanila kung evacuation kung magpadayon ang pag-ulan kay nangayo sab sila og kooperasyon ngadto sa publiko aron mausad nga mamahimong mapadali ang pagresponde og malikayan ang disgrasya kay padayon ang assessment karon sa kahimtang sa mga naapektuhan panimalay samtang ang mga otoridad nangandam na usab sa relief operations aron matabangan ang mga apektado nga mga pamilya kay sa karon wala pay eksaktong ihap nga gihatag ang MDRMO labot na usab ngining nagpadayong mga pagbaha nga nasinitian ngadto na usab sa Davao Oriental nga mo po niyang hinungdan usab no nga gipaningil sa katawhan ang gobyerno labot na usad nining flood prone control projects kay daw murag wala may nahitabo murag magwalay epekto kay inay nga makatabang aron usad nga mamahimong nga makunuran ang mga pagbaha ning samot na maninuon ang mga proyektong gitukod ngadto sa gobyerno sa mga pagbaha gumikan na usab niining mga walay puas nga mga pag-ulan. Bombo Radio Philippines, Mindanao area mao kanang pagpabarog sa kadung hugna sa mga balita. Ato ang ipasa ang linya ngadto na sa Bombo Radio Jensen alang sa tuig katulong hugna sa mga balita pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radyo Davao, Bombo Dali ka Bagyo, Bombo Radyo Philippines, Mindanao area, mayong buntag kanatong tanan, lakat sa panahon diri karon sa among dakbayan, madag-umon ang among kawanangan, human nga ginakadlawon dunay mga pag-ulan nga among nasitian diri sa among dakbayan, hinungdan nga bugna-bugna, basa-basa ang among palibot ning buntaga. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, sulod sa pila ka dekada nga problema sa among transportasyon sa dakbayan, hilabi na ang tricycle, sa wakas magpatuma na og mas hugot nga kampanya ang Public Safety Office ning among dakbayan batok sa mga kolorom nga tricycle nga namasada sa sentrong bahin ning among syudad. Kana sumala pa ni Attorney Jong Gonzales, ang department head sa Public Safety Office. Ingon niya nga dugay na silang naghatag og pahimangno sa mga tricycle drivers nga walay prangkisa pero daghan gihapon ang nagapadayon sa ilang illegal nga operasyon. Gumikan niya na magsugod na sila og pagpangdakop sa mga kolorom nga tricycle, ilabi na ang mga green plate holders, kundi apil na usab ang mga yellow plate nga walay kompletong dokumento. Gani, gihang usab ni Atty. Gonzales ang kooperasyon sa mga drivers nga wala pa nakakuha og prangkisa o giawhag sila nga mo apply na aron nga manikayan ang dakop o magpadayon ang ilang legal nga pagpamasada. Ipahimang usab sa Public Safety Office nga padayon ang ilang monitoring ug operasyon aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero o kalimpyo sa transport system ning among syudad. Una nagibutyag sa pila ka mga city officials diri sa among dakbayan nga dili madali-dali ang pagplastar sa problema sa transportasyon tungod kay kung tinud-on daghan matud pa ang posible nga makulban og kaldero. Unya di po di kalimod nga doon ay pipila ka mga city officials nga nagduha-duha sa pagsulbad kaniadto ani ang mga problema sa transportasyon tungod kay usa kini katunok para kanila kay kung masipyat sa magplastar sa transportasyon basig dili na makadaog sa eleksyon tungod kay hapit na mag 40,000 ang mga tricycle drivers nga namasada sa sentrong bahin ning among syudad. Bombo Radio Philippines, Mindanao area, marikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Ipasa tayo kaupat sa Bombo Radio Butuan, pinagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat sa Bombo Louie Aguilar, Bombo Radio Jensen sa mulakat panahon diri sa Munagpayan, Butuan karon mga orasa. Hinahinay na guliot ang bilis yun yaring adlaw. Detalye na sa ikaupat nga hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection.
Tayo garo nga nalawagan ng pamilya sa usa ka overseas Filipino workers OFWs nga taga Butuan. Man nga wa matud pa igkita na ang ilahang kabanay kansa nangayo na kinig tambang ngadto na sa sundong kagamanan aron kini matabangan og pangita. Ila kini ka OFW nga si Krisa May Sungahid, hingkod matud pang pangidaron og taga Butuan. Sumala pa sa mga kabanay nini nga nagtrabaho kini sa Riyadh, Saudi Arabia og wala matud pa nila makontak sukad pa ni adtong Huwebes, Hulyo 3 ning tuiga. Sa kasamtangan kamulo pa pusab nga gipakisayra ning sibihan ang buhatan sa Overseas Workers Welfare Administration CONOA alang sa maong panghitabo. Samtang sa dugang pang update sila bina ni adtong mga minero nga nangahanaw. Gibisita mismo mayor sa Rosario Agusan del Sur ang tunnel ang adiin na disgrasya ang upat ka mga minero. Gibutgar mayor na ilan matud pang pahungtan ang regulasyon aron masiguro ang kaluwasan sa mga minero nga ang trabaho in town maningkamot o kutkot syuta aron lamang mabuhi ang ilang pamilya. Para Bombo Radio Mindanao ang ikaupat na ugnas balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Ang ikalima atong pabarugon gipitas may Bombo Radio Coronadal pinagi sa Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Bejibarasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Nagkaos panyempo ni Dapayan sa Coronadal karong buntag sa Lunes, pizza 7 sa bulan sang Hulyo 2025, hawa na mo ang gawanangan o gahapon tibok adlaw gyud ang mag-uom-guom nga panyempo ang amo ang na-eksperyensyahan. Ang mabarog na sa iklamang hugna sa mga balita alang sa Bombo Reports Mindanao Connection, patay ang isa ka babayi human nga gilabo sa ilahang igsuon, kaupod ang ilahang usa ka igsuon dinha sa bahin sang Barangay Lamdalag, Lake Cebu, South Cotabato, sa maong lugar. Sa inisyang investigasyon sa Lake Cebu Municipal Station, gikilala ang suspect nga si alias Bonifacio, 46 anyos, usa ka manguma og residente sang nasambit nga lugar og ang iyahang mga igsuon mao kining mga biktima nga Sanday G na 40 anyos o alias Siga nga 62 anyos. Sumala sa investigasyon sa otoridad ara sa idalom sa Agua de Pataranta o makahulubog kay limnon ang suspect o agresibo nga miagi sumala pa sa puluyan sa iyang mga igsuon. Dugang pa gisaway sa mga igsuon ang ilahang igsuon nga suspect apan kalit lang kini nagridundo og nangakig kabangdanan nga ginlabo ang iyahang mga igsuon gamit ang lagaraw ang duha ka mga biktima. Si Gina nakaangkon sang patal nga pilas o samad na may resulta sa iyahang kamatayon, samtang si Siga naman mao kining 62 anyos dangop sa Lake Cebu Community Healthcare Complex aron dapatan sang atensyon medikal. Voluntaryo pod nga may sungka sa otoridad ang suspect. Pinagi sa bulig sang usa ka anay opisyal sang barangay sa kapulisan nga gihatag karon na sa PNP. Padayon po napapangita sa mga otoridad sa gingamit nga bulo o lagaraw sa suspect nga gigamit sa maong krimen. Sa kasamtangan nanana sa otoridad sang pulis ang suspect samtang inipreparar ang kaso nga igapasang at batok sa maong individual. Mao kana naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ipalabyog ang huling hugna sa mga balita sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon. Pinahi kang Bombo Jermar Balatero. Daghang salamat at Bombo Radio Coronadal ug Bombo Donald Pitogo. Lakat sa mong panahon diri sa Dakbayan sa Malay-Balay. Hapsay ang among kawanangan og walay ti mailan nga mga pag-ulan na.
Bagbarog na sa ekonomo gulahing hugna sa mga balita nga among nahipos diri karon sa among dakbayan kay gumika na mikabat sa 300,000 pesos ang kadawat man naabo ang duha ka panimalay sa sunog nga nahitabo pasado alas 4:45 sapon kagapong adlaw sa Puluksay sa Sitio Kiokab, Barangay Lagitas, ning siyudad sa Balay. Gipanag-iyahan sa pamilyang Lugo ug pamilyang Kagandi ang mga balay nga gilamoy sa klayo naming sangput sa hingpit nga pagkasunog sa ilang kabtangan. Walay naangon nga tawo sa maong insidente apan adunay mga hayop nga nangamatay ug wala na naisalbar nga mga butang. Gideklara nga fire out pasado alas 5:20 sa hapon. Gikumpirma sa Bureau of Fire Protection Balay nga padayon ang ilang investigasyon aron masuta ang hinungdan sa maong pagkasunog. Bombo Radio Philippines sa Mindanao area mao kanang pagbarog sa ekonomo ug ulayng hugna sa balita. Atong ibalik ang linya sa atong anchoring station sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinagi ni Bombo Pit Gambe. Mga kabomboy nung nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Lunes pizza 7 sa bulan sa Hulyo 2025. Inyong nabati sa mga tuwa mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jensan Bombo Louie Aguilar, gikan sa Bombo Radio Butuan Bombo Benji Barazan, gikan sa Bombo Radio Coronadal Bombo Donald Pitogo, o gikan sa Bombo Radio Malaybalay Bukidnon Bombo Jeromar Balatero, og nanugkad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro Bombo Pit Gambe. Kaming tanan nagingon Basta Radio Bombo. Mo ka na naglangkob